Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw di ay karong Sabado, no? Pizza 18 sa buwan sa Abril, tuig 2026. Dali ra kayo ang panahon, no? Dali ra kayo ang buwan, dali ra kayo ang adlaw. O kada no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili paday no, shout out di ko sa akong auto no, kasi Lolong Pino. Salamat kayo tol sa pagsunod no sa mga sugilanon. Ilabi na ning Tira del Sol. Ganahan jud kani nga drama no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Amping diha pirmi sa imong trabaho. Ug sa tanan nga nagsunod aning dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 16 na tanong mga ka-listeners no, part 16. Tira del Sol. Amadi na doya gini. Nung nga obray, tubasaka mina. Nung nga obyo doyak. Talahurong sa tano ni Luciferos Volfatos. Talahurong sa tano ni Luciferos Alfatos. Nagayukbo kami kanimo. Nagayukbo kami kanimo. O Diyos na mo kumatuod gayon nga gamhanan gikan sa kinauyukan sa matuod nga bayhon sa kalangitan. Lagbas na nga to sa way kinutuban nga kangitngitan. Kami nagasimba kanimo. Kami nagahibaya kanimo. Yukbuan ka na mo sa timok na mong kinabuhi. Kasing-kasing ug kalag. Why duda sa pagkamagtotoo ni Ining Tarsila, Senyor Minard Buenavides. Apahan ang problema ni niya, maulang ang iyang bati kayong kinaiya. Gusto ka, Sofronio? Katugutan mo ba nga mubalik diha siya sa syudad, Senyor? Alang sa unsa pa man, Punyong? Para Sir Minard. Gusto kong naawan kanila ni Miss Krisha ug Brina karong nga panahona nga wa si Ma'am Rolaida. Og nagtuo ka nga mohangop sila ni mo, Tarsila. Sir Minard? Tingali ba yan hinoon? Og makadugang ka lang sa mga stress nga gibati nila karon. Ding higayo na magpakainahan ko nilang duha ni Miss Krisha ug Brina, sir. Imo ba akong ipakatawa, Tarsila? Sir Minard, seryoso ko sa hindi panulti karon kanimo. Ibuta kong tagaaghigayon nga makauban nila ni Dong Jomari sila pagikan paingon diha karong kaadlaw. Dili na ko kontrolado ang desisyon ni Iha Krisya. Ang imong pagtugot na lang gilbay akong kinahanglan, Sir Minard. Ako ron niya may bawa mo pasabot ka, Miss Krisha. Alang ka na ko, lisod ka nang mahitabo, Tarsila. Tungod kay may kasuko si Krisya kanimo. Tungod yan ang imong kabaldita. Unsa? Prangka-prangka na lang kita, ha? Di na lang ta maglipod-lipod. Sir? Straight to the point, ako. Tingali, kung gipakita pa nimo nga may kausaban ka na, basin paunta ug malukmay si Iha Krisya nimo. Ug uyunan ka na lang sa imong gihangyo. Hangyo ka kurbot yun untang subayon. Tanyag kini, Sir Minard. Ug talagsaon ra ang mohimo ini nga way bugtik nga kwarta. Well, kunta ka si Iha Krisya, kung unsay iyang desisyon. No man ang Tarsila, no. Ni-offer mo lang gud ko ining good faith aron mapahimutan ninyong inahan ni Brina o mientras nga wa pa si mami nimo, Miss Krisha. Wa man gani ka mahimong usa ka maayong iyaan ni Prana. Ha? Nag-inusara lang nga akong mami Rolaida. Og wa rakas kumingking sa iyang kamapinanggaon. Mao nga ko nang ambisyon ka nga imong mahulipan ang dapit ni mami sa akong kinabuhi. Ingnon ta ka nga dili bisag proxy ra ka manang Tarsila. Krisha, pagkasakit pa nimo mga insulto. Huwag kay tuyo nga pasakitan ka. Iprangkahan ta lang ka. Miss Krisha. Andam na kini nga itong mga bagay, itong Jumari. Sagpita baliw si Inoy Ponyong, Maki, aron makatabang sa pagdani mo anang tanang paingon sa auto. O kining bag, ato ni ibutang sa akong lingkuranan sa Francita. O, kini. O, sige. O, dong Jumari.
Naghinakotay na sila si Sofronio ug Maki sa mga bagahe pasakay sa auto. Tuwa lang nila ni Miss Tricia ug ni Brina ang akong hunahuna. Maki, ang bag nga giingon ko nimong anhi ibutang siya kung nikuranan sa Francine. Hain na. Hala? Tuwa dito nabutang ni Punyong Saluyo dong Jumari. Sino'y punyong ang nialsa sa bag nga gisudlan ako sa puwang nga libro? Ha? Maki? Hala, sorry gyud ko ayo dong Jumari. Nakasagid ko dong ay. Ay, naminaw ko sa akong instruksyon nimo. Nahibaw ko agad ka nga kabahin sa mga butang sa kasaysayan katong libro nga pawa. Open Bible to nga di mahimong ablihan. Kuhaon sa nako dong Jumari, ha? Ayaw na, Maki. Kay nga naman, dong. Isarag balik ang pultaning auto. Dali. Oo, dong. Aloy. Huwag ka makakitaan ng nagparug sa unahan, Maki. Hala! Tao nga nagsunobog lubos ito. Naghod. Nagitapong siya tibok. Na siya'y hinagiban nga gigunitan. Nigilak nga naigo sa hayag sa suga. Ikaning nga auto. Hala! O kahait sa gigunitan niyang hunting. Wala yun ay patay. Nagitaan yung Jumari. Oh, mo na ganing higayon na haron ipakita ni mong imong gipanghambog nako, Maki. Nga andam kang mupatay og magpakamatay tungod og alang nako. Oo, lagi, pero di pa karon, dong. Karon na ang hustong panahon nga imong ipakita ni ng tohana nga ang imong paglaban nako matirang matibay. Kalit na siya naman. Sige, manaog ko dong Jumari. Asa ka? Manaog ko, ara makigharo nga ng... Uy, hala. Hain naman to. Wana ay. Nawa na. Atong nawa na. Napakihapon to diha sa palibot. Bigani ako kanaogon. Matirang matibay. Maki, paguro mo na. Ha? Sirhig balik ang pultahan. Sige na. Wala di ang misteryosong tao, Maki. Makigharo makikahakon niya. Ha? Nahagit na gidunta ko ba? Makita, ginuta niya ang niya gipangita. Sira di na nagbalik. Kaya tingalig mo balik to, Maki. Okay. Sige na. Mupadayo na ta. Okay, dong. Matirang matibay. Kinsagid ka itong tawana. Dong, kunwa lang ko ni mo pugi nga manaog. Mailhan, ginuta to na to. Hindi ko magito siya lungan ba? Matirang matibay. Gusto na, Maki. Gusto ka dong Jumari? Akong balikon? Ayaw na. Igon na. At imanan nang mo pagmaniho sa kinan. Di ako manggod ba nga? Ay sayang kayong kahigayunan nga ato siyang mailhan. Kung gusto nyo ka, nahala, lakaw. Balik ka rito. Ako na bahalang mo drive aning auto pa ingon sa syudad. Di na mahimo. Magubang akong serbisyo ni mo, dong. Huwag yun ibiya ay. Matirang matibay. Palpak ka na sa imong gitinguha, Tarsila. Nalipay ka. Kay may kalagot ka man ako. Ingon na balang yun ni Ana ang imong tanaw sa kupagkatao. Ay, sus, nga rubutan ka. Nakailan na kay kunin mo sa Sofronio. Dili ko sama ni mo nga bingatibo. Pagtarong ha! Kaya nga no, di bagod tinuod. Madinumtanon ka. Og dili kagyud mo honong hangtod nga di ka makabaw sa tao o mga tao nga imong gidumtan. Paghilo mo eh! Naggal-ngal ka, buanga ka. Naanad. Paano buktuta ka? Anad ka na lang yun anang imong batasan ha.
Naanad ka na sa bugos ay mo pagpanginsulto na ako. Naana na sa kus imong kamahilugtanon o kabati ang imong naong. Pero ayaw gisalikoy ang kamatuoran nga kaniadto. Tungod sa imong kapakyasan sa gugma, ako'y nagkapusgay sa imong kaputli. Ayun, ako na nagiskuti. Kaysa matag hinungdog ko anang higayuna. Kasukaon og malimpawot ang akong balibok. Mao ba? Tingalig nalimot ka nga dili kadto kay makausa lang ug makaduha ba ka kay gayon nga nahitabo ta. Kung dili makadagang higayon. Butang nga hangtod karon akong gimahayan. Ug dili na ginutak ko na ako gustong hinumduman. May adlaw, Sir Maynard. May kaywa ka na sa magpabadlo. Sir Maynard? Antod karon, way hunong ang pagpangita sa abogada. Hinaot pa ang tagway daw tang nahitabo niya. Ug mahibalik na to siya sa kiliran ni Miss Krisha. Sila si Iho Jomari. Unsang orasa sila migikan diha paingon dari sa sila. Kadlawon pa, alas 4 pasado. Nasudla na gitaw ng atong tiyan, Maki. Bitaw, maugyod ng Jumari. Unsa na kining dapita? Niya pa kita sa lungsod sa Alpaca. Ang sunod ning lungsod mao na prosperidad. Nasa mga dagang mayong kanaanan dito sa prosperidad. Pero di naman kaya natong tiyan. Kuto na kayo. Mao lagi dong Jumari. Wa na gyud nimo gibuwag lagi ng bag lagi dong di mo gisudlan ng puang libro. Tungod kay bahala na magkinaunsa. Basta kay niya sa mga kamot ang usa sa mga karaang basahon sa akong mga katigwangan. Oh, mao ba di ay? Maki, dili basta-basta kining maong basahon. Ang open Bible nga dili gid mahimong ablihan ni bisan kinsa, nga dili linya sa dugo sa mga Benavides. Ala, dong Jumari. Ala, nakabantay ka ng duha ka tao sa may pultahan nga lamis, ha? Oh, ang tinuod, ganina ra sad nako silang gipanitan, Maki. Ay, kinsa man ka na sila? Mura man og naay planong di maayo dong Jumari, uy. Ayaw gid sila tanawa. Ayaw gid. Siplat nila nga murag wa kay pagduda sa unsa man ang mga linukan. Ala, kulbaan ko, ani, uy. Oh, anong kulbaan man ka? Matirang matibay man, di ba? Noon. Nagduda ko nga tingalig, miyembro sila sa Pikas Kulto, nga gitawag og antagonista. Mao ba? Oh, tuwa na sila. Oh, gisundan sab sila sa laing duha ka mga lalaki nga diha naglingkod sa may suok nga bahay. Alon sa kay mga drama na nila, no? Na ako'y nahunaunaan nga paaki, Maki. Unsa man na, dong? What's up? Na ako'y gikontak din sa lungsod sa Alpaca. Kinsa man na, dong Jumari? Hotline number sa Alpaca Police Office. Oh, hala, mao ba? Para na ako, dong. Kaya raman na nato sila ba? Bisag upat pa na sila ka mga tao, mga armado. Basta kay matirang matibay. Mularga na ba tanong Jumari? Ayaw na, Maki. Panidaan una na to ang gisakyan ng mga tawhana. Nakakita na sila nga nisakay sabta sa tungod. Agad lagid ko si mga plano dong. Basta kay para na ako, no? Matirang matibay. Oh, murag paingon na silang mularga. Kaya mga tawhana, naagid na sila daw ang mga plano nato, dong. Tuwa na sila. Wa sila'y kasayuran nga na anay mga tinugyanan sa balaod nga nag-atang nila sa unahan. Wanay lain, madakpan gid una ng mga tawhana. Unya na ta mularga, Maki. Pataod-tauran sa natong jutay. Okidoki, dong.
Okay, sir. Salamat yung kayo sa immediate police assistance. Okay. Bye. Unya, Dong Jomari. Okay na, Maki. Nahugnas mga kamot sa balaod ang upat ka armadong mga tao. Nga sakay ni atong autong ito. Ay, salamat. Kay wag yun itugot sa Ginoo nga mamantsahan ang ako mga kamot sa dugo niya itong mga tawhana. Seryoso ko ba niya nang gipanulti ni mo, Maki? Oo, lagi Dong Jomari. Kaya ko'y away nga gisibugan, Dong. Matirang matibay. Ug tuod man, naara sila. Upat ka mga tao ang ipahapa sa mga pulis dapil sa karsada. Kanaugo na ko sila o magpaila ko sa mga otoridad. Unya ako, unsa man manao basab ko, Dong. Ayaw na. Dini ka lang sa auto. Paabutan lang ko kay di mo sa ko magdugay. Ah, okidoki, Dong. Sir. Ako si Jomari Benavides. Anak ni Maynard Benavides. Gikan pa mi sa akong driver sa lungsod sa Latiera o paingon mi sa syudad. Doon lang Miss Maki sa syudad. Krisha. Maayo hinon, Jomari. Kaya wala akong masayod sa ngayon akong buhaton sa pagkahanaw ni Mami Relaida. Ayaw ka bala ka. Inaragid ko aron damayan ka sa mga problema. Salamat, Jomari. Unsa? Mao ka na'y nahitabo ninyo dito sa Alpaca? Oh, paminag. Mao ba? Og nasuta ngang upat ka mga armado. Dunay mga ilhanan kun tatak sa ilang mga dugan. Unsa imong nakita? Selyo sa Antikristo nga may mga numerong 3 Oh. Uy. Inyo ba sila, pa? Sila ba ang mga Black Army sa inyong kulto? Jomari, ang tatak nga imong nakita mao ang silyo sa mga antagonista. Unsa? Dilihok na sab sila. Laing pundok sa kulto sab sila, mao ba? Paminad. Mga sinalikway sila ni Talahurong Nicodemus. Sila ang mga bagong liso nga kalit lang migitid dining modernong panahon. Unsay buot nimong ipasabot? Sila ang mga infidel, mga hinanib sa wa pamailing traidor sa kapatiran. Unsa? Tuiso nilang kasaysayan nga tinuis ng daan sa karaang mga eskriba. Sila ang saag nga mga disipulos. Paminad. Dili sila ang gikahimutan sa mga manulunda. O sa katapusan unyang mga adlaw, isalikway sila. Apan ang Diyos lang, mo'y angayang ludhan ug simbahon pa. Daghan kapag wa masayre sa punga Dios. Pa, ang pagtulunan sa Kristyanismo, mo'y akong ligong sukaranan. Sa gituhuan o gisimba na kong Diyos, paminag. Apan unsay mahitabo? Kung ang Diyos nga inyong gituhuan, dili di ay mawi matuod. Gusto na. Igo na sa inyong pagtuis sa kamatuoran, pa. Dunay Diyos, nga mo'y magbubuhat sa kalibutan, ug sa tanan nga naa niini. Mabasa ka na sa libro sa Genesis, ug way makatuis niya na. Iho Jomari, Nganong adto magyud mo sa sayop, nga naa magyud untay husto. daghan kapag kayo wa masayre, Iho Jomari. Guba na kayo ang matuod nga dagway sa kasaysayan, pa. Gitaguan ang kamatuoran. Apan way mo lampo sa pagtago sa kabalaanon o kagamhanan ni Ginoong Hesukristo. Arilok uka! Arilok atik! Kabilag Ala, so kung ang pinandaganan sa imong papaminar siyang auto Dong Jomari, oy, kab-kab mga hagis ligid. Oh, Maki, kay nakikisumpaki na sa kuniya. Sa iyang baruganan, may labot ang espiritual nga pagtuo. Dong Jomari?
Ikaw, Maki, Hmm? Kristiyanos ka ba? Di ba? Oo. Katoliko man kong dako, dong. Kinsa ang imong Diyos, Maki? Kinsa ang imong Diyos? Dong Jumari. Tubaga lang akong pangutana, palihog, Maki. Dong Jumari. Kinsa ang gituhuan nimong Diyos? Siyempre, nagtungo ko sa usa lamang ka Diyos nga may tulog ka persona suma sa doktrina sa Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo isip usara. Gusto ka, Maki? Ang pagsimba og mga Diyos-Diyos, ila ka na sa mga pagano. Ang nagsimba sa yawa o demonyo, sila mga satanista. Gusto ka. Og mga satanista sila, Maki. Ha? Kinsa man na sila ba? Dong Jumari? Nilihok na ang mga tabaghak ng mga antagonista. Oh, dili sila basta-basta na lang nga makapangilabot sa akong uniko iho tungod kay igmat kini ug isog. Ano kadaot lang kay murag musungag kini nako. Ug mao kanay akong gikabalakan kay tingalig mo abutang higayon nga ikaaway na unya siya sa kapatiran. Dili ko kana katugutan. Dili gyud. Wapa ka na gihapon may bawang ikit sa nagdagit sa imong mamrulaidan, no, ha, Brena? Wa paghapon, Stabilo. Nabala ka nagkaayo mi si Miss Krisha. Ang iyang anak ba? Ala, uy, kalupi, no? Hala, ang babae yung nagsunod-sunod na ako. Naalasag siya sa akbang nga building. Hala, nga ka, girl. Ano sa kapay? Stabilo, ang babae ba? Naaras siya, oh. Si Jeka? Misteryosa sa kinumbayhon, no? Bitaw, may bongyo ko anak niya. Ay, masag na siya, oy. Di na siya friendly god. Pero, di mas ninoon siya Isabela. Ako ka na siyang amigahon, no? Ay, may kumpiyansa, oy. Di walang uwa pa noon, no? Lo, ungo gyud, Stabilo? Ay, alangan! Misteryosa man kayo na siya, ngot. Ako hindi na ungo. Masinog. Barangan! Hoy, ikaw ron? Ay, sorry. Oh, ako naghukom, ha? Nagdudar ako. Muro nakapantay na siyang pirmi ko nagsunod-sunod niya. Naabot ko din sa akong pag-eskwela, aron bantayan na kapoy na. Kung ako'y magsilbi ni mong anino, o dili yung kumahimong malipat. VJ, mingon ni si Stabilo nga misteryosa kuno na si Jeka. Gusto kasi mag-iingon, Stabilo. Medyo may pagka-misteryosa ka na si Jeka. Pero, buotan ba yan siya? No, si Brina, ay. Iya man siya good nga. Iya ko nang amigaw si Jeka. Ako ba siyang giingnon, nga. Dili lang makumpiyansa. Uy, kitingali. Ungo na pa. Pagkahat, barangan. Gimigaw ko din mo. Ako, Sam. Gimingaw sa kunin mo. Jumari, salamat kay Mia ka. Wa ko ni mo pasagdi sa akong problema karon. Ngiyara ko, Krisha. Di mahitabo nga pasagdanan ka. Hangtod karon wa pagibalita bahin kang Mami Rolaida. Sa akong naibawaan, wa magurong si Papa Minard. Bahay niya na. Gibuhat niya ang tanan.
gipalihok niya ang iyang mga koneksyon. Nabala ka kay ko para sa akong inahan, Jo Marie. Krisya, isalig na to sa Diyos, kinipahina. Jo Marie, Dili na mohunong sa pag-ampo. Maluoy ralaki ang Ginoo. dinhilang ka. Ayaw ko biyain dinhi, ha, please. Jo Marie. Ay, kabala ka. Ni aragid ko. Di ka na ko pasaktan. Si Bra naman sab kani, napugos na lang tong eskwela bisa dong dili ta siya gusto. Tungod lang yun yung nahitabo ni Mami. Kinahanglan ninyong magbalig-on. Dili maayo nga magpadasa kaguol o problema. Gusto ang nakabot mo desisyon. O ba ni sayang kasubanan karon ang imong hinigugma, Iho Jo Marie? Paminag. Ang tod karon, wa pagyapoy kalambuan ang pagpangita kung asa na karon si Rolaida. Nabalaga ko para ni Krisya pa. Iho Jo Marie. Kung sao naman lang. Kung si Bako, may dautan ng nahitabo karon kang Tita Rolaida. No. No! Dili og dili ko yun ganay katugutan. Ibutang ta nga may nahitabo na. Karon nga dili maayo kang Tita Rolaida pa. O sa may imong mahimo, di ba? Nga mauna lang yun ang pagdawat sa kamatuoran. Iho Jo Marie. Okay ra gyud kaayo dong Jumari. Pero naay naka-disadvantage. Unsam ko na yung naka-disadvantage. Tiwa man ko sa imong doon, aron ba makapanalipod nimo. Unsa, Maki? Mauna dong. Og nabala ka kayo kasi mo seguridad. Samtang wa ko uban nimo. Matirang matibay, Maki. Ikana. Maugid ko na labing maayo ni mo buhaton dong Jumari. Labi nagwa ko si mong doon. Matirang matibay. Sige. Pauli na lang unya dito sa dakong bahay. Dadaan lang ako to. Kay namay kang Krisya nga mahimo na kong magamit. Na sige. Kung taka lang unya ako oras nga kinahanglano ni mo ako serbisyo numero 1 dong. Sige, Maki. I-on na gyud kanunay ang imong phone, ha? Kay anytime, mahimong manawag ko nimo. Okay, doki dong. Moato na ko, Miss Krisya. Ikaw na bahala aning agaw na ko busing gwapog simpatiko. Okay, Maki. Ipangmusta na lang niya ko ni Nating Gracia. Oo, areglado. Okay kayo. Ay, kaundahan na, Maki. Kay tingalig nagluto ra dito si Nating Gracia og igo rasam niya. Maog yun. Kanada, mo na labi importante sa tanan, Miss Krisya. Maya, gud kayong mamili og chicks nga uyabon kini si Dong Jumarid, ha? Maya, gud og klase. Murag Julin, mamord kayo ba? Wagi pangort. Maudi ay nga ikaw ramaoy ni Adong Maki. Nanging grasya, mauyod. Mauyod. Unya yod, nakakaon na kayod. Ay, gipakaon na ko noon. Di, Miss Chris, yung daan. Abi ko bago. Ay, mao ba? Nang, mauyod. Di man na ganito nga. Ipangumusta na lang niya ko ni nang ingrasya. Uy, unya. Ito bagpot ko nga. Areglado. Okay kaayo. Dako gyud og improvement ang kinaiya ni Miss Krisya. Mao ba di ay? Do Maki. Di man sab na siya ingon ni anak kani ato, oy. Hinoon, ang tao sa tang buhi pa, may kausaban man ka na kung desidido siya siyang pagbago. Ay, husto gyud ka, do Maki. Og nalipay ko sa anam-anam na nga pagka-improve sa batasan sa anak sa abogada. Mao yun. Sir Minard, ni anas na kong bahay si Do Maki. Good. Mas mayong dili gyud pasagda ni Iho Jo Marie. Si Iha Krisya sa pagkakaroon.
bitaw gyud, sir. Today, ayaw ka mo kay buong kung may mga tao ka mong makita diha sa gawas sa mansyon. Ha? Kay nga naman, Sir Maynard. For heightened security. Mao ba? May mga importante kayong mga butang sa kasaysayan nga naa diha sa sud sa mansyon. Ug posible nga dunay magka-interes unya niini usa ning mga adlaw. Sir Maynard. Tungod sa naitabo kang Rolaida, nagtahukom ako nga pahugot sa atong seguridad diha sa Bay Ingracia. Husto ka man sab, sir. Nagsingabot na ang hustong panahon, Ingracia. Hapit na ang katumanan sa gingon ko nimong propesiya alang sa bag-ong kalibutan. Sir Maynard. Sa nagsingabot nga mga adlaw, manggawas ang mga mini nga pagtuo. Mini nga magtutuo. Og mga mini sab nga mga tigsabwag og mga pagtulunan. Og sila managsabwag og mga bakak. Mga traidor sila. Sir Maynard. Nanggawas na sila. Nanglutaw na ang mga traidor. Og kamatuura ni Ana, mao ang gidangatan karon sa abogada nga si Rolaida. Sa mga ang mga pipila ka mga kadagkuan sa gobyerno, wa na'y uwaw sa ilang pagpangawkaw sa kwarta gikan sa mga buhis sa katawan. Sa laktod, dili na kasaligan ang pipila sa mga buayang bagangan nga gisaligan sa mga katawan. Gipili ug mao'y gituboy sa ilang mga posisyon. Maudi ay kiti nang hitabo karon sa Ang tunglo sa politika, mikuyanap na. Ang kagaw sa pagkakiriwan og kamot, nanggimok na sa ilang mga pad. Maong nangawat, mangawat ug mangawat gyud sila. Og kay alang kanila, pinagkasayon kawaton ang kwarta nga gikan sa mga buhis sa katawhan. Gusto, kita lang sa tuod ang bukuha kang Brenna sa campus. Marie. Malipay ko turan ko makakita na to. Onya, kumusta man ang pag-eskwela ni Brenna? Sa akong nahibawan, okay naman ko kaayo. Mas maayo nun. Nalipay bitaw kay si Mami Rolaida. Maong gisuportahan ko na mo ang pagpangandoy ni Brenna. Maayo na lang gani, kay wagin magpada si Brenna sa iyang kaluoy ni Nang Tarsila. Mao cute. Tuan na unta ni karon balik sa Latiara. Yun sa mga pag-una-una ni Nang Tarsila, no? Di man siya gusto nga makatungha og college si Brenna. Hinanggagot kayong iyang tubak? Hello, Dong Jomare. Gracia, okay na ba si Maki diha? Uban ni mo? Okay raman, Dong. Kay nga naman di ay. Nagsusi lang ko, yaya. Mauba di ay. Magoy gusto ni Gracia nga ubanan ako sila sa Brenna. Hustod ng gibuhat ni mo, Dong. Salamat, yaya. Abi ni mo, nalipay kay kuskalambuan karon sa batasan ni anang uyab mo. Unsa ibo di mo ipasabot, yaya? Makabaoda siyang mubati sa sabaka namong ubos ra kaayo ang kahinta. Nakugid kayo og natabang ang pagpaduol ni Brenna niya, yaya. Buotan mo ko sa Brenna. Maayo hinuon kay siya maoy na impluwensyahan sa kabuutan sa maong babae. Yaya. Nakabantay ka man gyud kani ato. Dili man na ka maumutagad nga rin ako ng babayhana. Kay lagi, pobre o katabang lang. Pero karon, lahi na gid kayo siya, yaya. Lahi nga Christian na ang akong hinigugma karon. Ay, nalipay kaayo ko para ninyo, Dodong Jomari. Mayo na kayo. Uy, nanging grasya. Kani Aldo, pwerte, jud na kung makapanghinaway kay buutan baya si Dudong Jumari. Kunya maparisan lang og sama niyang buragway maayong pamatasan. Bitaw, mauyod. Mauyod. Uy, ikaw dong Maki, kanus ka pa man magminyo. Unya na nanging grasya. Uy, ay di ba bitaw ni Lumba? Uy, pagminyo na
maoy kay magkataas ang edad. Musamot nga dili na niya kamahalan. Oh, bitaw na. Mauyo. Mauyo. Nanatad. Ay, mahurag yun na imo, Dumake. Kanahan di kagaral. Wa na yun din ang puwang nga libro. Kihilabtan yun ang Open Bible na dili mayong ablihan ni bisan kinsa. Wa na din sa gibutangan. Pagitaon ko kato pag-ayo. Tingali og nabalhin lang og laing butanganan ni Senyor Minard. Patay gyud ko aning mawato. Kanahan di kagaral. Nasiradaan ko na ang dakong pultahan nga karaan. Kandaduhan ko dayon kini. Da, mauna na, kay danghag ka man gud. Tarsila. Ganong may gawas ka man sa karaang lawak nga gipusan ni ato, ha? Ganong wa pa ni mo pangitaong tarong. Wa na yun dito. Nawa yun tong maong puwang nga libro nga karaan. Wa jupi katabang ni mo anang bahina, kunyong. Kanunay ka man yun nga way ikatabang Tarsila. Wa ka man yun pagpakabana sa imong palibot. Butang roy ni mo eh. Basta alang na gani ni mo, wa gyud kuy paki. Muna tinuod kay kaaway ta ka. Sukat pa ka ni ato. Hantun asa kuto man ka ng pag-ila mo ka na kung kaaway. Ambot! Ang way hinungdan na sa Fronyo. Sumbog-sumbog pa na akong nahanaw ko ng puwang libro. Ito, tingali siya nga maayo akong buot o tabangan ako siya. Buotong kapag bututa ka, may pa. Tot sa kamatayon na yun ang taras ni Tarsila. Namurag siya ragyod mao'y nakauyon. Bisag ingon nagtuod ako niini. Apan ikaw naman lang gani pod ang mahabilin Tarsila. Adi na lang pod ko babae nga way modo. Kanahan di kagaral. VJ, mao ni siya si Miss Krisha. Ang unika iha sa buotang abogada nga maoy ni pa-eskwela nako. Hi, VJ. Kumusta? Okay lang. Ako sab si Jo Marie Benavides. VJ Sandivara. Ikaw din ni Mr. Jumare Benavides. Nalipay ko nga nakaila ka, sir. Muprang ka lang ko, ha? Pero, wako'y salig atong tawanan. Pero maayo man siya sa akong tanaw. Bitaw, mayaman si VJ. Lahi man siya sa uban nga nakailan ako sa campus. Basta kay ayalan dayo pagsalig sa nakitang kaayong anak ni mo, Brenna. Di man nga niya ka sa syudad. Niya din ang lain-laing klase sa mga tao nga makamaumutago silang kabangis. Jo Marie. Ibutang ta nga buutan to tawanan. Dili sad maayong magkukumputan niya. Pero ang punto ko mao nga dili ka mo salig dayon ug dili ka mo kumpiyansa. Salamat, Jo Marie. Sanungan na lang ni si Jo Marie Brana. Isipan na lang sab nga imo ni siyang brother nga overprotective kay nimo. Huwag kumalipay na ng gibalita mo karon ako, ha? Sofronyo! Mao lagi ka na ang tinuod, Senyor Minard. Kano sa lang gana, maano? Nagduda ko nga ni adto pa kining pagtakdol sa buwan. Unsa? Pasalua in taon ako supremo. Ang kono nako nga kumpiyansa ra gyud kaayo ko sa dakong kandado nga nakapadlag sa karaang pultahan. Minus 10 ka gyud nini sa impierno, Sofronyo. Senyor Minard. Piyalan ka gani. Ampingan mo gyud. Maya, naibanan ang akong dakong pagsalig di mo, Sofronyo. Pasalua gyud in taon ko, Senyor Minard Benavides. Sa ato pa? Tangtangan ka na niya katungod, gamamahimong iyang sinaligan kung pangabagas, Fronyo?
Andam ko kanang dawaton. Basta kay nagpakatotoo lang ko. Wa ako magtago sa kamatuoran. Punyong, Andam sa bakong mudawat sa bisan unsang isilot sa Supremo diri kanako. ako noon niya ang mamahimong sinaligan kung pangabaga sa Supremo. Ako noon niya, may hulip ni mo, Sofronio. Suportahan ta ka kung ikaw man gani. Mo'y pilion sa Supremo. Tarsila. Palpak na makas imong trabaho. Andam kong mutugyan kanimo sa akong posisyon. Oras nga ikaw na unya ang itudlo ni Senior Minard. Ha, kunuhay maayo kay ka. Para saan saman? Para pasalamatan ta ka, mao ba? Wa man sab ko'y makuha kung magpasalamat ka nako. Unsa ragod ka? Nanginsulta ko ba? Ha? Balik gari! Balik at naparuson ta ka! Buisit ka! Andam na ko, bisag unsay mahitabo. Basta kay gibuhat ko na ang unsa may angay. Gihimo na ko ang akong trabaho. Apan kung isipon man nga usa ka pagpabaya ang pagkahanaw sa puang nga libro sa kasaysayan. Wa na ko'y mahimo. O kung si Tarsila man mo'y ihulib sa Supremo sa kong dapit, wa sab gihapon ako'y mahimo. Pagkatuy-tuy. Ikatawa ko na lang ang tanan. Aron ipadayag ko sa kong kagalingon nga wa ko mag-uol. Oh. Ay. Hello, Senior Minard. Siguruhan nga wen na laing mahanaw sa mga importanteng butang sa kasaysayan, Ponyong. Oo, Senior. Sa gihapon, nagpabili na nga kong pagsalig kanimo, Sofronio. Dako kaayo nako ng dungog, Supremo Minard. Bisan sa mga pipila kapalpak na gitabo, apantaas pagyapon kayo ang level sa akong pagsalig sa imong pagkapangabaga sa Supremo. Salamat jud kaayo, Supremo. Tuod ay, pahugti pagyod ang pagbantay diha sa palibot, kay nikatap na karon ang mga infidel, ang mga antagonista. Nagpuli-puli og bantay adlaw ug gabi ang mga trabahante sa plantasyon sa Cape de la Tierra. Kana, kung kanay ganahan ko nimo, ipadayon ang mayong serbisyo halang sa kapatiran, Sofronio. Ongolok, Oka. Ongolok, Oka. Arilok, Rakutin. Arilok, Rakutin. Sir Minard, nanawag ka mangod. Ipadayon ang pag-alagad sa kapatiran, Tarsila. Oo, nasayag kami agad sa akong kamatinud-anon. Dili ko parehas ni Punyo nga danghag sa iyang pagkapinialan. Nilihok na ang mga kaaway. Ang mga traidor nga may gustong ilhon sa gamahanang si Satanos de Luciferos Sulfatus. Bisag babae ko, Sir Minard. Pero ang akong abilidad sa pagduma, dili sa hilabuan bisan og ni Sofronio pa. Mayo kung mao ka na. Trabaho lang yun sa ngan sa kapatiran. O, Supremo. Ongolok, Oka. Ongolok, Oka. Arilok, Rakutin. Arilok, Rakutin. Medyo makahulugano na kayong sinultihan sa Supremo din ako na, Sofronio. Okay lang, Tarsila. Okay lang. Sabton ba na nato nga may umaabot ng ihulip sa imong dapit po niyo? O ka na, mao ako? Sige ka lang balik-balik. Giing na nagyuti ka nga andam gyud kayo kumudawat sa mamahimo kung kapalaran, Tarsila. Karon pa lang kinahanglan ka ng mudawat nga mamahimo ko nimong labaw, Sofronio. Mutahod ra gihapon ko bisan sa akong pagkasinaligan sa Supremo
Wa gani ko nimo girespeto. Ayaw pagdahom og respeto gikan ako kay kaniadto og hangtod karon nag-alintabo ang akong kasuko nimo. Balik na sad kani ana, Tarsila. Dumtan ta ka. Pagdumot nga hangtod sa akong kamatayon. Gusto ka ba nga hisgutan pa nato og dugang ang bahin sa kagahapon? Iskot lang urag imo diha. Tarsila! Asa ka naman paingon, ha? Balik gani, Tarsila! Masurok yun ang akong dugo kung maghisgot na gani bahin sa kagahapon. Kay manong balik sa akong kaisipan na pag-ayad ni Minard ako. Tungod sa akong pati kakagahapon. Mayong pagminaw sa Lex Pero dili ko Pino. mahimong magpakawa sa paglaw. Lamas paghapon kay sa akong kaisipan. Ang giluwatan ng nga po ni aning Senior Benedicto Benavides. O kana, mao'y gikunitan kong alas karon. Sa ato pa, Tito Menard. Ngayon posible na kayo mahibalik na mo nga akong mami. No, dili sab sa ingon ni ana, iha. Tito. Ang punto na ko, mao kini, iha Krisya. Makapasalig ko nga way nahitabong dautan sa imong inahan. Ang tudig mga orasa. Apan, dili madali ang pag-ila kung si kinsa ang iyang mga abductors. Tito. Ay, hasta gani ang mga tinugyanan sa balaod. Naglisod man ining kasuha. Tinuod ka na, iho Jomari. Kinsagid ka sila. Ug unsa mo ilang motibo? Kana! Mao ka na ang wa pagyod maistablisar sa mga otoridad. Ang tuding panahon na. Blanco pagyapon sila sa matag gisubay nilang investigasyon. What if simba ko lang, may gibuhat na dahil silang dili maayo kang Mami Rolaida? Oh, Krisha. No. Dili ko kana katugutan. Nganong ingon ni anak ka misteryoso kining hitabo Papa Minard? Tungod kay ang gituhuan kung maoy midagit kang Rolaida. Mao ang grupo sa mga antagonistang elitista. Unsa? Niya na kita sa naghinapos ng mga yugto sa kasaysayan sa kalibutan. Kundiin, anam-anam nang nipakita ang mga timailhan. Hinay-hinay nang nayagyag ang mga tinaguan. Papa Minard. Wa na ko mahimuot ning ilang gihimo. Kinahanglan nga purilon kining mga tawhana. Jomari, wa ko makasabot sa mga gipanulti ni Tito Menard. Ang ipasabot niya mga antagonistang mga elitista, Krisha. Pundok sa adunahang mga negosyante, nga mga antikristo. Unsa? Hinahinayon ka na ko pagpasabot, Krisha. Kinahanglan nga may masayran ka sa pikas bahin sa iyong kalibutan. Jomari, hasta kasab. Misteryoso na sab kaayog sinultihan. Ay, nangamig na lang ang pagkaon ni Sir Minard alang sa iyang paniudto. Wa mangyud mo gawas do make. Bitaw nang ingrasya. Maoyod. Mauyod. Wa masab ko makapangutan na gani siyang pag-abot kung nikaon na ba siyang daan sa gawas. Kung imo lang di ang tugtungod kung siyang lawak nang. Aron ba imo mapangutan, ha? Oy, dili taon ingon ni anak kasayon. Oy, do make. Mura ka pa ya ugwa masayod nga. Hugot man kaayo ng gidili niya. Kung musod siya hang lawak. Nakalimot man ko nang, oy. Nanat man kung dudong jumarigod nga bisag unsang oras. Mahimo ra yung sang piton. Ay, istrikto ay taon kayo na si Sir Maynard bahin ni anak do make. Bitaw no, maoyod. Hasol, kaayo karon ang huna-hunaan ng atong agaon oy do make kay si Ma'am Rolaida. Wapag yun hibaw ikon, hae na kinidad as mga kidnapper. Si Mana nabaya kapinsukad siya gidagit. Kung kwartahan to sa mga nagdagit niya ng ingrasya. Nga nung man lagi mo di maduguran sumani. Bitaw, mauyod.
Professor Swami, Senyor Minad, Supremo. sa panahon nga nanggawas na ang mga traidor sa kapatiran, dako na kong pasalamat na nagpabilin ang imuhang loyalty diri kanako og sa kapatiran. Lawas ko kalak ako kihalat sa kapatiran, Senyor Minad. Ulahan ka nga nagmasinugtanon sa kabubuton sa labing gamahanan nato nga Dios. Kay hapit na. Nagkaduol na gyud ang adlaw nga ikaw ibayaw ngadto sa himayang way kinutuban. Ungulok uka. Ongolok, oka. Arilok rakutin. Alilok, lakotin. Ikahimuot ni agawn og talahurong sa tano de los severos sulfatos. Ang imuhang kamatinod anon. Ako malipayo sa tagaglasya nga gihatag sa agaon o talahoro sa tano de los Eperos Sulfatos. Mako tirityo ko Pilip ana mga infitel. Si Mr. Agapito Pitoy Patay. Usay na hibawaan mo kaniya. Siya to alagad sa mga antagonista. Usa? Kami sa Appeal Chamber, sa Council of Truth ba, kami himo na Resolution Number 108 para sa proper investigation. Para nako, di na kinahanglan ang investigasyon. Kung klaro ng traidor, hukman sa kabatayon. Okay. Basta nila ko pa ang kapatilan sa espiritual pa. Gusto ka, mas mayong patyon sila kaysa maguba ang kapatiran. Sa espiritual, nga gitukod pa sa akong mga katiguangan nga mga buinavides. Oh, kana! Mao kana, Supremo! Upadangat ko og Supreme Memorandum Circular sa akong Higher Defense Operation Team. Aron pagkustidiya sa traidor. Abokata, kanalala ba update saya? Wa pagyud mo pagawas og statement ang mga infidel. Ang pundok sa mga antagonistang elitista. Sila ka nagkahi pa. Gusto sila kupat. Dili sila subay sa diplomasya. Tungod kay nagtuo man sila, nga kaya ra kayo kita kanila. Kana o kita sukol sa ila ba? Ato'y pagkita sa ila nga dili kita niya kaya. Supremo Minad. Ang napabilanggo ni Iho Jomari. Ang batanon nga Buenavides dito sa lungsod sa Alpaca. Kumpirmado nga mga infidel. Mga antagonista sila. Otsa. Nasayop sila sa ilang gituhuan. Kay mga puril gyud unya sila. Dili sila makalumpag sa kapatiran sa espiritual. Di ko na maihap ang mga adlaw gabi. Sudi ining nahimutagan kong lawak. Kinsa bagahani silang nagdakit na ako kanong gihimo makini nila. Unsa bakit kaday akong sa nga nung wa may usa nila nga makigsulti na ako. Oh, nanay ni Suda. Usa ka tawo nga ang gisulog niyang hud. Nagtapon sa iyang naong. Kinsa ka? Pagpailan ako. Kinsa ka? Miduol siya na ako. Kinsa ka? Pailan ako kung si kinsa ka. Gihikap niya akong apig. Walay tao nga muhimo ni anak nga rin ako. Siya lang. Apan patay na siya. Nadisgrasya ang auto nga iyang gimaneho og dead on arrival siya sa tambalanan. Anong mihila ka? Kinsa ka magyod? Kinsa ka? Ayaw na paglakaw. Pagpailao na. Kinsa ka magyod? Kinsa ka? Ako makasabot ato niya. Ano to? Kinsakit ka ato siya.
Usa lang ka tao ang nahinumduman kong muhikap sa kong api nga ripaingon sa kong liog. Si Marceno. Pero patay na siya. Nagutay-gutay ang iyang kalawasan. O gani, wa na mahitsura ang iyang naong. Isa gyud ka ang nagdagit sa abogada, no, Sir Maynard? Hangtod karon, nagpabilin pa kinitang haga kung si Kinsa Ingrasya. Apa nagduda ko nga ang mga infidel. Unsa to, sir? Mga infidel? Kinsa man kaha na sila, Sir Maynard? Ay na pagsusay niya ng bahina, Ingrasya. Sorry, gyud kaayo, sir. Kung buhi palang hangtod karon si Marceno, may mong siya unta ang akong madudahan nga mao'y midagit kang Rolaida. Oh, Sir Maynard. Pero dugay na siyang patay. Nadugta na sa yuta ang iyang lawas. Naghisgot ka man yun ni Anheng Marceno, senyor. Pero hisgot lang, sakit kaayo ang iyang kamatayon. Ay, gusto ka. Apan dugay rin ka to. Ato na to siyang kalimtan ni Ingrasya. Ay, sorry, sir. Pasensya na gyud nga nakahisgot ko. Okay lang. Apan, dito na kadtukutog. Ni ana kita nining panahon nga jutay na lang mao'y nakahinumdum kaniya. Dili gyud ko makalimot ni Anheng Marceno. Kay nakatabang siya nako. Patay na unta ko. Og wa pa ko niya tabangi sa dihang nasakit ko og operahanan. Ingrasya. Uy, wa naman kumakailan ng Varsino nga imong ginganlan. Uy, nang Ingrasya. Dili na lang ta maghisgot pa bahi niya. Kay nag-ingon rabat o si Sir Maynard nga dili na ka nahisgutan kay dugay nang patay si Varsino. Unsa gid ng tawhanan na? Suod siyang higala ni Sir Maynard o hinigugma siya sa abogada nga si Ma'am Rolaida. Unsa? Ngano ka? Nahasigam manggod ng mga mata ni mo, Maki. Oh, wa man gud nang Ingrasya. Kay bawbay gud na siya nga siga kog matang daan. Sorry. Kalimot ko na. Siga ba na ituon kag mata, no, Maki? Mauyod ng Ingrasya. Udalikyat ko niya sa Latiera. Masabing mayo hinon sa Maynard. Di masabahimo nga biyaan ko og dugay kanang karaang bahay sa mga Pinafides. Diha sa Latiera. Bisan og si Sofronio pagyapon mao'y maisip ni magsinaligang pangabaga. Apan wa ko magpasagad, sir. Mao ba? O, Sir Maynard, ug kung makadesisyon na unya ka, nga ako, mo'y ihulip ni mo sa palpak nga Sofronio, wa gyud ay problema para nako. Sir Maynard, magpaabot na ni mo diri sa karaang bahay. Ubuthoran niyo ko diha, Tarsila. Nagtamod ko sa imong mga mando, Senyor Maynard. Maayo hinoon kung mao ka na, Sofronio. Mahinang pon nga magpaabot kanimo ang kapatiran sa espiritual. Mukalit raw niya ako sa pagbuto diha sa karaang bahay sa mga Buena Vides. Mangutana lang ko, ha? Close na ba mo atong batanon nga VJ Sandivar, Brenna? Dili gidingon ana nga close kaayo mi. Pero friends mi. O sa level sa inyong friendship po, eh. Miss Krisha ba? Wa raman good. As in, friends raman good. Nothing more. Brenna, willing ra gyud kay ko nga suportahan ka. Kung pananglit mo, pati na gyud ka og kugmasaw sa kalalaki. Miss Krisha. Para nako, no? Digit ko mapugong. Dili ko mo papagbasta kay responsable lang sa bang lalaki nga imong piliun. Salamat, ha.
Kaya ako bitaw, sa dihang na-inlove ko kang Jo Marie, wapipot ko pugni ni Mami Rolaida. Ang tinuod bitaw, kutob sa ako mahimo. Naglikay ko anang butanga, Miss Krisha. Mas laping maayo. Salamat ha, Miss Krisha. Ha? Salamat sa unsa. Nga, nipadayag yun kasi mga suporta about my feeling. Daga baya ka. Og miakisap ko sa point nga nakabaton ko hikala. Si Jo Marie, hangtod nga nagkahikog maayaming duha. Swerte man ka ni Jo Marie. Og siya sab, swerte pod siya para nimo. Thanks, Brenna. Ganong nakikita ka na ko, Professor Swami? Toko kay ako na ang balita sa imo, Supremo Pinat. Unsa ka na? Nahulog na sa mga kabot sa kapatilan sa espiritual ang traidor nga Mr. Agapito, pitoy patay. Ipapatay! Ayo sa ipa sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Tira del Sol. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.